Kung maglain ang atong lawas, doon na tayo gipamati sa ato ang panlawas, no? Natay nagmasakit ta. Ang hinanali dayon nato nga buhaton is motumar gyud tag tambal, no? Dali-dali gyud dayon na. Kay nasayod kita nga pwede ra man pud og mga ingon tag water therapy ra na, Father. Pwede pud, no? O depende na sa angay-angay. Pero lagi gusto man ta nga mawala dayon ang ato ang gibati, so inom dayon tagtambal. Ug nasayod kita nga nindot ang maayong epekto sa maong tambal, no? Bation nato ang alibyo sa atong gibati nga sakit, mamaayo kita sa atong sakit. Nindot siya. Apan nasayod pud ta nga doon na po'y gitawag nga side effect, no? Sa tambal. Labi na gyud kung taas nga panahon na imong ginatumar ang maong tambal. Salamat ko sa Ginoo nga edad na kong 50, wala pa ko'y maintenance ba? Unta maabot ko 80, una ko mamatay. Wa gyapon ko'y maintenance. Pero naanay daghang mga igsoon o uban sa inyo diri siguro naanay ginatumar nga daily maintenance, no? Kung nasayod kita unsa epekto niini, maayo man gyapon siya, no? Maka-maintain sa unsa ba blood kanang healthy nga blood pressure o blood sugar ba unsa ba, no? Apan tungod lagi kay dugay man gud nga panahon nga pagatumaron kini, nasayod ta nga doon na po ni siya epekto nga dili maayo sa uban nga parte sa atong organs, no? Labi na gyud ang kidney, no? Ang liver, okay? So muna nga dapat gani nga every 3 months kuno matud pa sa doctors nga basta nag-inom gani kag maintenance every 3 months balik ka sa doktor kay tan-awon, no? Check yun na nila unya basin og pulihan og lain na pod nga matang sa tablitas baron o capsule aron nga dili kaayo kusog ang epekto diya sa ato ang other organs, no? Naay maayong epekto, nagdala pod og dili maayo nga epekto. Maigsuon, kung atong tan-awon ang atohang kasinatian ani pagtumar og tambal, murag mao ra ni sa atong kasinatian pod sa atong pagsaulog sa liturhiya o sa atong panagtigom, no, nga gitawag nato nga public worship. Nindot po kayong ato aning pamalandungan sa unsang paagi nga murag maumaora ni siya. It's almost similar. Kay ang ato ang pagsimba, ang atong panagtigom sa mga liturhiya sa atong simbahan, of course, nagdala ka nato og maayo kaayo nga epekto, no? Of course, gipakita nato ang atong pagsimba sa Dios, ang atong pagtahod kaniya nga angay lamang kaniya. Ug ang epekto niini nahimo kitang mas mahigugmaon, more loving, no? Maluluyon, no? Compassionate. Umo man ang epekto sa atong pagtuo nga atong gipakita diha sa ato ang liturhiya. Okay? Apan very few of us siguro may be aware nga sama sa tambal ang liturhiya nga nindot man unta ang epekto kanato, do na pud siya mga ingon tag undesirable effects. Di man gyud ingon nga side effects gyud noon. Undesirable lang, meaning something that we can do away with, no? Unsa man ang undesirable effects sa liturhiya? Kana bitawng misleading assurance nga since we are in good terms with God, no? Di ba mo maginindot kayo, no? We come together almost daily sa Santos nga misa. And we see ourselves that we are really much in good terms with God. Sakto kayo na. Muna epekto gyud sa Eucharistia. Apan, mura bitaw og kanang ang dili maayo nga epekto ani ana kana bitaw maingon tag. So I rest content and assured with that. Such that anything that goes with it, no? Ang mga bahin sa paglihok, sa misyon will just come secondary or worst, mahimong optional, no? Murabag ka ng igo na lang ang pagsimba
Unya dunay usa ka matang o butang sa atong Kristohanon nga kinabuhi tungod kay feel good Christian lagi, no? Assured na ta nga we are in good terms with God. So that's it. Enough. Maunay lisod. Diri sa atong ebanghelyo, nadungog nato nga ang si Jesus ug ang iyang mga tinunan kay gigutom lagi sa dihang pagkutlo nila ug pag-ukit diha sa mga trigo, no? Uhay sa trigo. Gibadlong sila sa mga Pariseo tungod kay gibuhat nila kini sa adlong igpapahulay. Unya ang atong Ginoo naghisgot mahitungod sa unsay nahisulat diha sa kasulatan bahin sa gibuhat ni Haring David, no? Gibuhat niya ang ginadili sa adlong igpapahulay. Labi na ang pagkaon sa pan nga unta ang pari man lang ang gitugutan niini. Mas ang labing pa gyud nga diya sa templo sa adlong igpapahulay ingon tag magpahulay. Pero kinsa ang wala nagpahulay? Ang pari mismo. Kay siya man ang nagalagad diha sa altar sa templo. Ug atong Ginoo naghisgot niini tungod kay lagi iyang ipakita nga okay man ang paghalad sa altar, okay man ang atong pagsimba. Okay? Pero mas labang importante sa tanan nga kini makita diha sa kinabuhi nga gipakita ngadto sa uban. Gikan sa altar, mudagayday kini sa atong maayong kinabuhi ug nga ipakita ngadto sa atong isig katawo. Muna ang gusto sa ato ang Ginoo. Nato pa niya, it is mercy I desire, not sacrifice. Ang buot sa ako ang kasing-kasing, desire man gud ang word ani. By the way, gikan ni sa sulat ni Propeta Oseas, no? The prophet Hosea, ni aging simana nadunggan nato siya kanunay diya sa atong unang pagbasa, no? Labi na nga ang iyahang mga pagpanagna tungod sa pagbadlong niya sa maluibon nga Israel. O dili lang sa infidelity sa Israel, kundi tungod sa inhustisya, no? Ang gibuhat sa katawhan batok sa mga kabus, injustice, and kinitungod aning dabi nga wala pagtagad sa mga panginanghanglanon sa mga kabus. Muna nga iyahang gisulti gi-quote ni Jesus karon. It is mercy our desire. Ang akong buot nga adunay kaluoy ug dili lang ang paghalad ug mga hinalad diha sa templo. Makita nato diri ang kasing-kasing sa Ginoo nga mas gustohon niya nga makita nga gikan sa paghalad sa templo, no? Ang more important than that is ang ato ang pagpakita, ang paghalad nato sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Ilabi na gyud ang mga nanginahanglan. O mga igsuon, sama sa akong nasulti na sa usan ako ka pagpaambit sa akong homilya, kita diri sa parokya sa St. Joseph the Worker, kanang bless kayo nga dunay ingon tag programa, no, or sistema nga kita bisan sa ginagmay nato nga paagi mapakita nato ngadto sa atong mga igsuon unsaon nato pagtabang, no? Doon natay ato ang spirituality of stewardship, no? Kita mga piniyalan, doon na kita'y kaakuhan ngadto sa matag usa labi na sa mga ubos pa nato in terms of capacity, financial capacity, whatever, no? Kung nindot kayo nga labi na kining umaabot nga July 31 adlong Domingo atong pagabuhaton ang altar call, no? Talagsaon kayo, nindot kayo na siya nga kanang ingon tag practice, no? Nga other than the usual nga ato ang paghatag og ato ang halad diha sa collection, kanang butang nato sa sibot, no? Other than that, something more from us, something that kana bitaw makaingon ta nga kini kuan na gyud ni katapusan na gyud nako ning hulbot sa ako ang unsay na ako, no? And then we are more kanang ingon tag at peace, and we feel nga nindot jud kayo nga ato ang relationship sa Ginoo tungod kay gikan sa ayahang kaayo atong gipakita kini sa uban.
Ang mga igsoon atong pangayoon sa Dios nga magpuyo kita sa mao nga diwa. Amen.